Maayong buntag ka natong tanan. Kumusta ka mo? Salamat sa Diyos. Samtang namalandong ako, nahinumduman ako ang kanta ni Eric Santos nga ang title, Kung Akin ang Mundo. Nindot siya nindot ang lyrics ni Ani. Mo nang usahay kantahon nako kini kung mag-video kay kami diri sa konbento. Nindot siya kay makahinumdum gayud ka sa imong mga kaagi. Kadtong nanguyab pa ka, kadtong naay imong mga crush, kadtong imo gayud gipabilib ang imong gihigugma. Nindot siya gayod tungod kay makarealize gyud ka nga nindot gayod pag kita mahigugma. Ingon pa sa lyrics, dili na lang nako kantahon kay base mo ulan. Pang video 5 ra man nga ako boses god. Ingon sa lyrics, kung ako ang may-ari ng mundo, ibibigay lahat ng gusto mo. Araw-araw pasisikatin ang araw, buwan-buwan pabibilugin ko ang buwan para sa iyo. Susungkiting mga bituin para lang makahiling na sana'y maging akin, puso mo at damdamin. Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo, ang lahat ng ito'y iaalay ko sa iyo. Di ba nindot siya? Ma-feel gayud nimo na nahigugma ang nag-compose nining kantaha. Labi na kung kinsay mo kantaani, ma-feel pod nimo na nahigugma gayud siya. Nindot kini siya tungod kay makarealize gayud ka na sa imong pagkahigugma, mabuhat gayud nimo ang tanan. Pastilan, kining gugma gayud, nganuman mabag-o manggayud kita, nganuman mabuhat manggayud nato ang tanan. Pero, maubaya kini ang buot pasabot sa giingon ni Jesus sa atong ebanghelyo karon. Katong ingon siya nga, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Kay kung lantawon nato, kung wala mahigugma ang mga alagad ni Jesus kaniya, dili gayud nila mabuhat ang gisugo ni Jesus kanila. Maupod kita, kung wala kita mahigugma sa atong Dios, kang Hesus, siguro wala kita karon diri. Naarata siguro sa kilid-kilid, sa atong mga balay lang. Dili kita musimba, dili kita mag-serve, dili kita mahimong lektor, alagad, sakristan, kolektor, o dili pud kita kanunay musimba, tungod kay wala man kita mahigugma sa atong Dios. Mao nang ingon pa sa Tagalog, iba talaga ang nagagawa ng pag-ibig. Mao nang nindot gayod kining mahigugma kita. Tungod kay hapsay gayod ang atong kinabuhi. Magkasinabtanay gayod kitang tanan, ug puro kaayuhan gayod ang atong mahuna-hunaan. Ug kung kita nahigugma, adunay kalinaw gayod sa atong kinabuhi. Pero kalinaw na dili lang nagpasabot kay adunay kahilom o walay away o walay kagubot o kanang walay saba, kundili nagpasabot kini nga kita nagsalig gayod sa atong Dios,
nahigugma gayud sa atong Dios ug nagsalig kita nga siya ato gayud magbalantay. Mao nang kung kita atong ginahuna na siya kanunay naa sa atong kinabuhi, kampante lang gayud kita, relax lang gayud kita, malipayon kita perme ug walay kabalaka sa atong kinabuhi. Tungod kay anaa siya kanato, nagauban siya kanato, nagaprotekta siya kanato, ug mituo kita ng atong Dios dakong paghigugma gayud niya kanato. Mao nang adunay kalinaw gayud sa atong kinabuhi. O kini na klase na kalinaw, maupod kini ang gipasabot ni Jesus sa atong ebanghelyo pod. Sa iyang pag-ingon, ang kalinaw ihatag ko kaninyo, kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Kay kung atong lantawon ang kalinaw manggod na maihatag sa kalibutan, adunay mga limitasyon lang niini. Ug dili kini makahatag og kalinaw sa atong kasing-kasing. Apan, ang kalinaw nagihatag sa atong Dios, lahi gayud kini nakalinaw tungod kay mao kini ang maghatag og kalinaw nga maghari sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Mao nang maski unsa pa nakalinaw ang ihatag kanato sa diri na kalibutan, kung kita walay kalinaw sa atong kasing-kasing, madisturbo gihapon kita. Dili gihapon kita mahiluna. Saba gihapon ang atong perme madunggan tungod kay napuno ang atong kasing-kasing sa kasuko, napuno ang atong kasing-kasing sa mga kasina, kahadlok o kabalaka. Ug kung ingon man ani, dili gayud nato makabot ang kalinaw na atong gipangita. Ug tungod niini, lisod gayud higugmaon ang atong Dios. Lisod higugmaon ang atong isig katawo. Ug lisod buhaton ang gisugo kanato ni Jesus. Mao nang ato untang huna-hunaon nga maski unsa pa kasaba ang atong palibot, maski unsa pa kagubot ang atong palibot, kung kita nahigugma 100% adunay kalinaw sa atong kasing-kasing. O kung adunay kalinaw sa atong kasing-kasing, makaya nato ang tanan. Makaya nato ang tanan. Mamotivate kita sa pagsunod gayud sa mga sugo ni Jesus. Walay imposible kung kita nahigugma. Amen. Amen. Palihog manindog ang tanan, ug atong ipadayag atong pagtuo, kitang tanan, Nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, nga amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos,
sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang labing dakong gasa nga gitanyag sa nabanhaw nga Ginoo, kanato mao ang kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. Ang iyang ngalan mangayo kita karon ngadto sa amahan alang sa tanan natong gikinahanglan, moingon kita, amahan patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa Santo Papa, sa Obispo, sa pari o sa mga diakono, nga ang ilang gugma sa nabanhawng Ginoo, mao'y magdasig kanila sa pagpakaon sa ilang karnero, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang katawhan sa kalibutan, nga ang kalinaw og mahigugmaon kaayong nabanhawng Ginoo, hiusahon kita sa pagsinabtanay, sa pagkamaalagaron, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nagdumala sa atong nasod, taliwala sa mga hagit o pagsulay, ang mga matinud-anong alagad sa gobyerno, nga ang misteryo sa pagkabanhaw ni Kristo, maghatag kanila og kalinaw, paghigugma o pagkamaalagaron, isip mga anak sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton, makatagamtam og kahupayan sa ilang balatian, ug masinati nila ang gugma sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Jubilo Kamumot, ug Jor Chevalier, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga kaigsuunang mihalina, nga mabanhaw sila ngadto sa kinabuhing walay katapusan didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Amahan pinaginining mga pag-ampo among gipangayo nga muanhi ka ug mupuyo sulod kanamo samtang gisaulog namo ang imong gugma dinhi niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.